Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga ninimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Sugdan ta karon ang katapusang sumpay sa suwatampo gagipadagi sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag singan nga Oliver. Nagtuog ko nga si Bella na ang akong nakaplagan nga forever. Apan sa kasayuran nga ako nasayran, mao'y nakagupa sa mauna kong pagtuo. Si Bella, bisan og ako na nasakpan, labihan paghapon siyang pamakak. Huwag ko magduha-duha sa pagduol kay Mr. Jamel nga among manager aron pagklaro gyud sa isyu. Apan gid panghimakakyapon kini sa Arabo. Tungod ato labihang sukua ni Bella ug nihagit kini sa pagpakigbuha kanako. Si Bay Kaluwi nitambag nga ako na lang kunong i-let go si Bella. Pero lisod alang nako kay gibahal ko man siya. Nanawag ko kang mama aron magpahibaw nga nagpadaan ako og alote alang nila ni Papa. Apan may gisulti si mama bahin kang aya. Nakita na kuno sila sa usa ka department store o gipaila ni ini ngadto kanila ni Papa ang among anak. Usa ko nakabatang babay ang anak namo aya ug liwat kaayo ni nako. Kalit nga nakapapas sa akong mga problema bahin kang Bella ang nindot kaayong balita nga dadawat ko kika ni mama. Samtang si Bella nga wa lang nako tagay og dili, nagpatagad na nako. Ito na gaba ang tawagan na, no? Bila? Oh, lain ako ni mo, Oliver. Di na tayo ko ni mo, love. Hambot lang uroy ni mo, Bila. Bawi asa ka kung ikaw ni Jamil, pe? Anong bawi umat nung kunuti ka? Imaw mo kong iapil-apil sa imong kahugawan, Bila. Uy, hala. Kalain ako di mo manulti. Mahiubos man sa tani mo. Nausap na lagi karon, my love. Kinahanglan sa giday nga unahon ako ang akong kaugalingon. Kibaw man ko ba? Love, magyukunin mo, di ba? Mas mahal na ko karon ang akong kaugalingon. O kinahanglan ko nga magkugi. Kay wa ko mo ani sa Kingdom of Saudi Arabia aron lang makiat-kiat. Kung dili aron manarbaho alang sa kong mga minahal dito sa Pinas. Magtinabangay ko ta. Promise, my love, magbinuotan ako. Please. Unahaw na paghatag og gugma ang imong kaugalingon, Bella. Ug sutaa kung unsa pay nakakuwang nimo. Ikaw ang kuwang nako, my love. Ikaw. Tungod kay dili na ko kaya kung mawa ka sa akong kinabuhi, Oliver. My love. Nga naman yun. Ug ato lang ka maghasol dito kang Mr. Jamil. Anong arimin dyan ka nako? Kinaibaw ko nga buotan ka. Ug mahal sad kaayo ko nimo, di ba? Busa diligid ko nimo pasagdan sa akong kahimtang karon. Kinausa mo na Kabila? Mabdos manggug ko. Usa? Dawaton pa man gihapon ko nimo, di ba? Kalaki lang uroy nimo. Ay kung hugaw-hugawi, Bila. Muli ay naman sab si Mambila bay kay mue na sab ang iyang kontrata din ni Jeda. Mupauli nga magbaon anang iyang gisabak nga bunga sa ilang relasyon ni Mr. Jamil. Pastilan. Ta magisbang nga sa Arabo noon. Narigaluhan hinuon. Ingon na taon ka makaluluoy ang mga Pinay na itong mga kaigsunan din silang nasod bay. Sa sitwasyon ni Mambila bay. Nagtuo sa to siya nga
dako kay ka og gugma niya. Ug imo ra siyang madawat, bisan og ingon ni adto ang iyang kahimtang. Gusto ka ba'y kaloy? Muna yung pagtuo. Pero dili ko ingon anak katanga. Nahuman na katong panahon na nga nagpakabuang ko sa akong gugma niya. Ug ako pagani siyang hilakan. Lugaya na natuwa magkita ba yung Oliver eh? Mo lagi ba jam? Taon-taon yun. Saan nga layo-layo sa itong lugar agad nga imuhang nasainan ba dinis Jida. Lagi? Saan di man makapili og employer good? Sa may imong plano? Nakuyon ka din eh. Sa manwa pa kay plano nga mo pa uli, humano niya sa pag-expire sa itong kontrata. Pauli ko ba eh? Pero balik na sa gudiri. Mo reapply ko? Ah, okay. May noon eh, nakauyon day ka. Ikaw, saman, si plan mo. Mo pa uli ko, pero depende na lang niya kung mo reapply ba ka ako. Magagad ko sa higayon, ilabi na kay nagpaabot sa kung pagpauli si Aya hanggang nga mong anak. Oh, uy, tinuod ka ba eh? Nagkauli mo ni Mamaya? O bay, o tuwan na ron siya dito sa amo, kauban sa among anak. O nagpaabot sila na ako sa kung pagpauli. Oo, sa ato pa di ay. Wa kay gikarelasyon din ni bay? Nakita gyud nako sa panagway ni Bay Jam ang tumang kalipay Priscilla. Human masayod bahin kang Aya, nakaila kaayo si Bay Jam kung unsa kabuutan si Aya. Nalipay kay ko para nimo bay Oliver. Salamat kay bay. Ang base mong pagbiyahe pa ulit Pinas, ha? Salamat ha. Salamat sa imong pagpasaylo na ako sa akong nahimo. Nagabuwag ta tungod sa nako. At least, parehas ta nga doon ay nakuhang leksyon sa maong hitabo, Bila. Di ko malimot nga usa na kahigayon. Nagpakabuang ko sa akong nakunggugma diyan mo. Apan ikaw, dito hinoon magpakabuang sa manager na tong Arabo. Kanasad siya pa. Ya pa kitang pahinumduman, ana, uy. Ay, di kapon ka malimot ni Mr. Jamil, uy. Nanagyo ng bunga sa inyong paglimbong nako sa imong sabakan. Da, uy. Ikaw pa, makalakot man ka, Oliver, uy. Mular ka na gani ko, imo pag ikong pakonsensyahon. Pag-aksa na lang ko, pi, Oliver. Okay. Oliver, uy. Oliver. Ang pingin si kanang bata sa masabakan, ha? Blessing niya po na gikan ni Lord. Nasa'y tumong sa iyang paghatag ni mo anang gamayng anghel na nakakaroon sa masabakan. Bisan o gitalikdan siya sa iyang amahan. Salamat sa imong pagtasig na ako, ha? Sobra gid ako pagmahay nga nagbinuangan, tika. Hello, mahal. Hapit nga kita makita diha og sa atong baby love. Oh, mahal.
Daghang kayong salamat. Mahal, salamat ni Lord kay gitakdo ra gyapon kita niya pagbalik. Amping baya gid diha ha. Wabe ako nga makaatiman nimo diha mahal. Sagdi lang kay muli naman unya ka. Excited na sab ko nga maatiman ti ka Oliver. Mahal. Paabot ako sa kong pagbalik, mahal. Paabot ako. Uy, nganong nanuwag man ni siya sa akong messenger. Hello. Hello, Oliver. Kay Bobby ako nga hapit na ka mo pa ulit din Pinas. Kaya nga naman na bila. Nanganak na ba ako, Oliver? Baby boy. Unya? Basig mausap mo huna ba? Anda marakit ka ayo ko kung pananglit gusto ka mga mahan ani bataa. Oo. Pwede rin yung kayo o pakuguson unya ko nimo sa bunyaga na. Aron, magpapa na lang unya na siya nako. Di man na mo ibuto ko yung pasabot ko. Pero, sige lang, uy. Okay ra. Kaya ba kung di ka gustong mo tubay? Sige, uy. Good luck na lang sa imong biyahe pa uli sa Pinas. Okay. Salamat, Bila. Nagkita og magkaubang yapon ta, Bay Oliver. O ba, Jam? Og lipay kay ko nining pagkauli, ah. Kay nagpaabot akong akong mahal uban sa mong anak. Ay, salamat. Niya na kita sa tuwa, bay. Muna'y nakanindot sa direct flight. Kaysa connecting flight nga mahasulta sa mga stopovers. Mga gid, bay. Yan sa man. Yan na tagsugat sa atong sundo, bay, din sa airport, ha? Okay, bay. Sige, amping, ha? Sige. Mahal! Welcome home! Salamat, mahal. Salamat kayo sa mong pagsugat na ko dito sa airport. Kimingaw na kay ko ni mo, mahal. Mahal, sorry kayo ato ha. Sorry good. Dugay na to. Ato na itong kalimtan, ha? Di pa yung kay ko, mahal. Lipay sab kay ko mahal. Ang atong baby love, Tuan na ni mama magpapa. Wait pa ta, aron ko no, way disturbo, ingon pa ni papa. kung mo na, di sa ta manguli. Kay, di sa ta magpadisturbo. Di ta magpatugaw. Ikaw, Ron. Okay, sige. Tana?
Uway kabutangan sa among kalipay sa usag-usa ni Aya. Tinuod ko di ay, nga love is sweeter and lovelier the second time around. Karon kasado na mi ug malipayon uban sa among pamilya ug ni analang sagko manikay-sikay sa Pilipinas. Dini na lang ko to, daghang salamat. Inyong magtatampo, Oliver. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Oliver dinining atong tulumanon. BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sagilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.